Pagkaya nagtira di ako, gilang-hilangay naman ka, oy. Pagulat, apurado makay ka. Sos, napay purmang yate, muro pagkaso. Sos, napay nilabayan, Sus, nahiwi pagig gamay oh. Hiwi, gamay, di yung kasat. Stoy! Kasi mo sukol sa kang single nila. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Single kayo. Ay, kabuang di ko musukol na dako kay naglawas, mabali akong buhuso ka na. Ako lang dula anak ko, para makwartahan tani. Yan, sabay-sabay sa buta ni dia. Kadesisyon na mo? Na, di juga ka daw ka na ulid ba? Kadlok, magkaanak ko, di man nakadagan, good. Awang lawas ako, ako kayo. Ya, sabi mo dulas niyo doa. Kura! Ikaw, Siyempre. Ito na, sige mo muna, Kaya ka rin, tawahan na ka, ni. Uy, tawa na diha. Dito ka lang, lingkod. Sige, ako tigangan din nga. Talungan siya ta. Dito. Siyempre na yun. Sata na to, ni. Pag pinakauna. Yati, kasunod ba Pero chambar na. Kapsat boy, sa Hindi ay. Mali na. Ay, Hindi na ako. Pantahan ko yung tabukan eh. Sige, ikaw na. Dili, hula! Tara. Kay nayar mo, unsan ka? Hulsa man, namutira naman ka, hulsa. Ay, hold pa di ay. Oh. Gilid, kaya ni mo na. What? Wala gito. Takas daw. Paulin, Paul. Sa ni mo lang wrestling ni. Paul oy, unsan mo ka oy? Si Paul ato, manuok mo ka. Lupos man ka di dipinsa. Mabi dipinsa unsa man mo? Ta ginawa. Normal man gina siya nga dula. Kaya anak mo ginang basketball, mo ginang sagol pisikal. Bura nang bugay na mo damulag, himo naman nimo ng wrestling. Grabe po ni mo, kasensitive ba ni mo, mura mga cellphone nga touchscreen. Sige na, dula na to. Gina dula dire. Hold. Atis, managpa, mga Paul oy. Dams, Paul to Dams, si mo manggisag pa. Si Paul nga naong raman to. Unsa man day na napaday sinagpaay sa basketball, Paul lagi to. Ay Paul, nang inana. Sige balik. Ginawa ko na. Tuwan na mo eh. Sige, hold. Balik-balik rin ang moves si Muron ha. Karoon lang ka. Patay! Giluba! Ngunit tagam ni mo. Balik-balik ang moves ni mo. O ikaw na pinudula. Dali! Bala ka dahil di ko musukol mo eh. Abang! Koy, ay kong biyae!